guys, so ang naong sa taga bukid guys, so nga nakalugsong og syudad. Oh, ato. Ano na? Lugsong nami guys. Papel lah. Pili na yung microphone guys. Kani yung mga microphone oh. Duha ka buot. Aha, nganom di eh. Purma o taga bukid. Oh. Taga bukid man, palit ng microphone guys oh. Asa man ano yung microphone na. Pili ng microphone. Gamiton sa church ba? Kanta si Inde Vlog.